Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Base. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dear Kuya Totoy of Lola Hubag. Where do I begin? Kuya Totoy and Lola Hubag. Dili gid ay assurance nga kay kabalo ka sa password sa ihang Facebook. Pasabot ana nga dili na siya magbinuang nimo. Itago na lang day ko sa pangalang Gab. 31 years old. Na ay girlfriend nga single mom. Kung ako lang ang pabuton, dili na gid unta ko gustong mobalik pa siya sa abroad. Kay lagi, magkalagyo na pud mi. Sa dili ko ba ipadahay ng pagsaysay, please, paki-play sa kantang Is There Something? Baby, I see I don't want to lose you. What's the use of holding on? I don't really have you. If the feeling's gone. Han, kabalo biyak ka nga single mom ko. Gusto ko gayag nga future sa kong anak. O syempre, magkatabang po sa kong mga ginikanan. Ibawal ba na ni mo sa kuha? Nga para man na sa akong mga mahal sa kinabuhi? Siyempre, di ta kapugngan, Han. Thanks, Han. Di ko ni mo pugngan, pero mukhang naong gamugtok. Nga nagod na, eh. Mingawon ko ni mo, Han. Ako man pud ba, mingawon ko ni mo, pero antos lang sa agod. Inigbalik lagi na ako. Ang atong relasyon na pod, ang akong hatagan o pagdagad. Magpaabot ko. O ginaot nga, di ka malimot na ako. Sa ato mga saad. Han, nga nagod taong malimot man ko ni mo, uy. Ayaw rin gani pag-overthink, diha. I love you, Han. I love you too. Ulat ako, mahal ko. Han. Some people live their dreams. Some people close their eyes. Kuya Totoy and Lola Hubag. Sakit man sa dukhan nga magkalagyo na pud mi sa akong girlfriend. Pero giantos ko na lang gyud kay alang man kini sa iyang pamilya. Tuod man, samtang tuan siya sa abroad. Okay naman pod ang among communication. Ug na ako'y password sa iyang Facebook. Mantog ra nga sigong message si mo gaw. Unya wa ni basaha. Kaya na naman day ka nakalag-in diya sa FB sa imong uyab. Gibingaw ko niya gaw. Naman sa uri ka niya sa iyang mga messages. Wa may problema ani gaw. Giyatagan man ko niya sa iyang password. Wa mong bitaw, kampanter ko kayo. As in gaw, kampanter ka kaayo. Kaya kay password sa iyang Facebook. Sus ni mo gaw. Kinusante ba ni mo, oy? Kaya nga naman di, sus ni mo, oy? Pila may paghimo og laing account, og dito siya, magagaw-kagaw. Ha? Ha, sa imong mata? Ayaw gihapon ng kumpiyansa gaw. Labin na, ng imong girlfriend tuwa sa abroad. Mangilad mo gani ng niyas doon? Kung sa dalang kaano kung tuwa sa abroad? Go. I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going. Kuya Totoy and Lola Hubag. Wala na ko hatagi og pansin ang mga sulti-sulti nga akong nadungog. Kay nisalikid ko sa akong chef. Ug sukan sa iyang paglakaw, wala may nausab sa mong communication. 3 years na kong nagkulat sa iyang pagbalik. Hangtod, nga niabot ang November last year. Walay kabutangan sa kong kalipay, mga lods. Kay nauli naman yun ang akong girlfriend. Pero, dahang dito na ko sa ilang balay, napansin ako
nga cold na siya sa ako Kana bang ma-feel ko na ko nga dili siya excited nga makita ko. Ambot nga nito mga lodi. Mautong Naa ka sa inyo, dili ba? Naabitaw. Day. Buwan ako diha. O ikaw mo ani diri. Busy palagi ko, Gab. Siyempre, namiss na ko akong pamilya, akong anak. Ha? Han, di ka ba excited nga makita ko? Feeling, ranani mo. Ako ba? Wa ni mo na miss? Trish, may problema ba ta? Cold kay ka ba sa kuha? May laing ka na ba? Pataka naman ka, uy. Pwes, kung wa kay laing uyab, ngarong dili ka man eager nga makita ko. Gimingaw kay ko ni mo mahal ko. Okay, fine. Matuko di sa inyo. Magpaabot ko mahal ko. Di ba't sabi mo ang bawat sawi? Kuya Totoy and Lola Hubag. Gipugos pa na ako si Trish na makikita sa ako Feel good kaayo na ako. Ang iyahang kabugnaw. Ug maunay dili na ako masabtan mga lodi. Kung nga naman, nga okay man ang tamihin ni Adtong dito pa siya sa abroad. Ug sa dihang nagkita nami, dili na ko makita sa iyang mga mata. Nga happy ug excited siya nga makita ko. Honey, I miss you. Miss you too. Nga nugod ka. Han, bingaw kay kunimo ba? Mamawi tahan, please. Okay. Honey. Han. Gado ba diyo eh. Mura paglahi man kayo. Nagatog si Trish. Tanawag ko yung cellphone. Liliun ako yung FB. Uy, Taysa. Lahi man na ini nga account. Kakinsa man eh. Kang Trish ni. May lain na siyang account. Ang mga messages, pamasahon ako. Oh, Nelson. Kitsa mo niglaki ha? Utsa ko rin chat ni Trish sa kang Nelson. Kumusta ang experience with me? Buti pa sabot. Nga, kinsa mo rin si Nelson. May lain na siyang uyap. Mong bugnaw siya na ako. Ug mas una pag nakagamit ka nila kiha kaysa kuha. Animal. Ganong napuhatugin ka na ako, Trish. Gano. Love hurts, love scars. Kuya Totoy and Lola Hubag. Sakit kayo ang akong nabasahan. May lain di siyang uyab mga lodi. Ug labaw sa tanan, may lain di siyang Facebook account. Pagkawa ko magdahom ani mga lodi. Pero mahal ko kaayo si Trish. Mautong gipapili ko siya. Ug ako ang iyang gipili. Ug gidawat ko gihapon siya mga lodi. Kay mas sakit man kung mawala siya sa kong kinabuhi. Kaysa sa iyang kibuhat nako. Nabuang na ba ko mga lords? Dinhi na lang kutob. Ug daghan kaayong salamat. Magpaabot, Gab. I feel good. Si Gab ato ang ikaduhang letter sender. May pag mag-install ka diag Shopee o Lazada. Para magbuntag ka, di ka masakitan. Gani! Kaya napay mga free shipping. Pero okay naman siya kay dili niya gusto mawala si girl. Nanapod na. Ayaw lagi mo mag-invest anang gugma kay it is a trap. Hay, naku aning gugma gid oy. It is a trap. Di ba tinuod? Tino. Ayaw pala. Ayaw pala bihitoy. Ayaw pala bihitoy. Ang high blood nimo. Kinsa man na si Nilsson? Kinsa na si Nilsson? Naana man daw nakabutan nito sa to? Kumusta Kumusta ang ang experience Six. with me?
Puting. Wa ko na ma. High voltage man na niya kung uyab ko ya tutoy Kuda mo lola nga hubag. mas nauna pa dito si Nilsson. Nga nakakurinti. Bantog ra. Dili na kay siya mo kirig sa ako. Bantog raw na spark kay para di ay nikirig na slain. Bantog ra pagsulod sa Kwan Junior ni Eko. Hello? Grabe po na mo Eko. Ayaw po mo pag-ingon ana. Lahi na po. Mura po pa yung dako ng inyo. Pero balikan na to itong letter sender. Balikan na to. Inana gyud ang mabuhat sa gugma. Kuyo kayo lang. Inana ka di gyud mo siya ma-explain. Pero nagapanghitabo na sinod nga buhay ba? Ay although imo nang kataw-katawan pero sa tinod nga kinabuhi na gyud na ba nga kanang willing ka mo sacrifice. Willing ka mo sacrifice kay mas sakit kung kanang mga binuhat mawa nimo. Yes. Mo nang mas lesser ang pain nga imo ang mabati kung bahalag nakasala siya pero naalang gyud gihapon siya. So mas gipili nimo nga so kanta ni Pralipulipi lang ako. Asa ko? Katong kuan ko katong dili na Pralipulipi naman. I'd rather have bad times with you than good times with someone else. Kato. Mura ginana. Kato dai kanta ni Romuel Marquez kato. Si bitaw no. Silang duha ni kuan Jibrail Mamitis. Pag-ingon bitaw ka nga kaya na kung para sa mga mama lang nga bahalag bahalag mandapat ni Papa basta di lang may magbulag. Di lang magbulag. Para nalay tawgong amahan ako mga bata. Yes, tungod sa mga anak. I-sacrifice na lang yun. Compromise Piyungan na lang. Bahalag ko latahon ko. Bahalag ingnon ko nila nga martir kay kuan niya kumbana. Bisag wa na na mao. Basta nalay tawgong amahan ako mga bata. Imo nang choice. Choice na nimo. Walay makakuan nimo din. Okay, inahan man ka. Kana pod, choice po na nimo. Choice po na nimo letter sender. Choice po na nimo pero unta nga gipili kaniya, pilion na gyud unta kaniya gyud. Yes. As in totally kabaguhan ang imong gusto, dapat sa imuhan lang gyud siya. Kung gipili lagi kaniya kay ikaw may naa diha ron. What if? What if mo balik na po na siya dito sa abroad? Balik na po na siya UAE. Sao naman sa lahi na sa diyang pilion. Naalagay password sa Facebook. Unya kinaglam. Naman po na isang account. Sa atikon pa man tanim mo nga. Nag-himo mo siya laing account. Multiple account. Wako'y labot ng Facebook monetization ninyo. Ang ako nga nako'y laing account para makachat ko sa kuwang. Gani naman siya pangkagaw-kagaw nga kuan account. Huwag mo takabalo kung unsa po diyang purpose ito la. Basig monetary purposes to. Basig mutabang tutawahan sa financial niya. Wata masayod. Unsa iyahang katikaran. Unsa iyahang tumong. Basig nakatabang to siya sa panahon nga nagkalisod siya. Unya na siya utang kabubuton. Iyan itong giimo ang account para private chat lang to nila. Wata kabalo. Mauman. Pero sa pagkakaroon nga, ikaw man kahayang gipili niya, unta, totally, ikaw na lang yun. Gani, unta, lagi kung ikaw na lang yun. Katong ingon niya nga, last na to niyang abroad, kay magkuan na. Unsa naman, unsa update. Kung mag-invest mo dirig negosyo, kung maingon siya, maayo. Magminyo namang duha, unsa ba, kay mo man niyang pasalig. Yeah, unta, para kuan ba? Para tanawa pod, kung naabot ba siya effort sa inyong relasyon, basig gasanong-sanong ba sa na nimo. Mao. Basig, kuan ba kanang, sige lang, okay lang. Badaw, wata kabalo. Gisakay-sakayan na sa kaana. Luoy pug ka magsigig asa, mahurot, masayang imuhang panahon. Di na ba na mabalik? Diyan ka maka-feel sa imuhang pangistorya sa mga babae nga kanang wala kay peace of mind sa imong sarili kay every time mula ka ang asawa or somewhere mo adto. Nakita siguro to silang Nilsson. Yang mo agi ka sakyanan. Sakyanan ka, motor ka, magbike ka, kita na po ka itong kuan. 3 hours, 150. Sus! Basig dito mo, paingo ng ako ang kuan. Lain kaya na, wala kay peace of mind si mong kagalingon. Wala kay salig si mong partner. Okay na kay nakuhaan na yung pagsalig. So, nauna sa nagmayo diha dong. Nauna sa? Malay mo. Hindi mahawa na siya sa imong life. Naiipulian na nga, mas kuyaw pa. Mas kuyaw pa. Mas kuyaw pa badlungon? Mata kaingon gula kay lalaki o babae pwede mo mabuhat og milagro sa relasyon. Maugod, di po na nimo ma-sure gyud nga kung buutan sa sugod, buutan na gid forever. Yeah, og di po na nimo ma-sure nga kung naminyo na mo di na gani siya magbuhat og di maayo. Tama, kadaghan gyud nagbuwag diha nga mga minyo. Walay murag ng iro, baklay-baklay. Nya mo simuhot puglain. Ano mo simuhot paglain ano paduding man iro ani nga. Nanganak naman ni kuyo ganiyang iro na. Kaingon ka nga, wala kasiguruhan ng tanan. Nahunaan nagmaayo diha dong kung unsa gyud. No.
Katong ingon sa iyong amiga nga, bisan ganig nasa abroad, O bisan asa gabinuang, pa o kagakuyog mo diha karon, gabinuang, wala assurance ang tanan. Importante din, iampo nimo ang inyong relasyon. Iampo ba nga, Lord, kung dili siya, kundi ni siya para na ko, Lord, please, kuhaan na lang ni Lord. Salamat, Lord, kayo mo gitinuod. Tabang. Alas 3 sa itong oras. Salamat sa pagtanag, pagpaminaw. Salamat sa mga naminaw karon na silang panimalay. Patulugan sa inyo mga bata. Tigdulog pa ba ron? Awa na may mga bata matulog na ron. Alas 3. Sa init pa. Sige ba magkatawag cellphone? Amping ano na sunod na programa ni Michael Lingog. Lolo, Baba, happy birthday, Ben Harhar. Happy birthday, Ben Harhar. Greet ninyo. Ben Harhar. Ako, sige Totoy. Ako, Lula Hubag. Imeda, probite pag-ingon ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!